I just want to greet everyone Happy New Year. Happy New Year. So this is our first church service, no, and this year, church, let's be more appreciative and grateful, gani. And so the more we become appreciative, gani, sa mga butang-butang, the more tama mahibong mapasalamaton diha sa buhi nga nito. Sa katulad mga alay Biblia, ato ang abrihan sa Salmo Kapitulo 30, versikulo 11 hangtod sa 12. Kini nagaingon, giilisan mo sayaw sa kalipay ang akong kabuol, o giilisan mo ang akong bisti sa pagbangutan, sa mga bisti sa pagmaya. Busa, dili ako magpakahilom, awitan ko ikaw mga pagkayi o Ginoo nga akong Diyos. Pasalamatan ko ikaw hangtod sa kahulugan. So akong awhagod ang matag-usa sa pagtindog o ato ang